ito ko maliwin na kami tinanong noon detape sa iyo. The Philip 4 verse 4. Rejoice in the Lord. Again, rejoice. Nono na. Nang nakakaw pa sila kukulay, nang nakakaw pa sila kimariri. Yang ke yei tikukulay. Yang ke yei terawata, yang ke yei teronokawak, yang ke yei takanganga. Sila punti ba ton nukukulay nonon te tay doon na matawana. Era mo tawo sa pere na kami uri na taba sa iyo kana pere ni mo kan te kare sa kapene. Happy Sabbath. All the time. God is good. Era pa. Tapanan na busmay. Sa busmay na kapene ngayon nakate kare sa nonon te taba sa iyo sa kawas arang wala rin. Sa mga pere na penikuta kinunon da araw mantaw arang sikiroy. Sa karestan di kaga sa puno ko na pun kakaitaw puniro tanan kakabaya may pegara kaysa sa kanigay nonon bongay ka uno at bong nak. Sa silang guri kasi mga pere ni ko tag nonon taba sa iyo sa pusmay nakoy rin ka pere ngayon nakante kare sa ka pere nakoy ra. Sa tayo nang tira tayo itabmen na tora kaya timeton tora ikay nonon de taba sa ikasa no kon karon de taba sa ay o kana ro patawan de taba sa no ko na Stimaton kami uli kami ano busmain kami sinakatikiroy na bang kami nonon de kawuan tapas yung diriri kaya bo kanda tikiroy nonon de sugumi na dikira akam nang irara pa kay kam timaton tatapas si bangay na nonon de arara po ako rubu sagsingay ba yay na ba irua arata pun amin ang tapo tapewa tapos yon taro di kay may tapon ke amrara bona ba kay kam mama nga na ko may na ban ni dai non jawayo apon erang tawerang ito nuroya minini na kana kam mire non tayo para pon tayo na anet ko ta amiyaro nakaspog ako rubu mire yon tapoy ko rubu Ayare, stimaton busmay kami, stimaton kami uling kami non tapas sa iyo kasi nakatikiroin kami non tapas sa iyo kung makatugin namin tapas. Bugin kau karan tiyan sa nakamuamua aran darawa ri Yesu Kristo non tapas sa iyo kasi na penedira yon wer. Sinana de punara nakaugira. Sa busya na para kaumen normale ba ya kunari ya kaugira na ba de tataro taratak pa ya kaugira na taro papunta na kuna mi kamta ko makatuwa na ba deyok ana tubugin na nene ana po the chorus
Ay, sa tingin na ba sa tataro? Tamara ko mo ang damakar, pandambay tuya, pandambay tataw teyak. Yon na pa ni kapanin, ngay yon dumuhin na kitutok. Sta po aram mo ni banda tapo na nung datapas sa iyo. Oh, ingkara pa ko ibugin timeo, at marurong ako di mato ha. Na ko yan po, naman tani kapanay, karo kung tar mahuri ko, na po ko yun nung datapas sa iyo. Kurara pa teso nam kay didi ang nababa kinano ni meuran tapo kisman nga may ikakakokoro nusu na ko ikakakokoro asa ti ibugi ay nanon datayo. Skay to ko ibugin ti kares ti mato an tauroy at ti mato an busmay amo madan ka banen bugin ni puam katwa tabas. Os skay to kun bain ka banen kakarawagin tabas sa iyon katubiat yon nap na iron na skaroy kay nibuakim aram inanon dabong kayo. Una minero yan kapan. Katabo-tabo ngayon din suwan ako yun. Katabo di kam nurungas na mga oramay nanunungin nam tero nanon tatapas sa iyo. Akapayilan kapan na ba nakaripagi nurung way kay nanayong tuwari buwangan kapan na makunangan ni dati. Tukunan nung round karikes pangara kakawag. Baparayara po na nag-iskapa kay ite so. Oro ni na inanon detayay basta na ko'y mayroon ni Yesu ay araw sa kameo. Amen. Sa busiya tadi kan, ya kira ke, mungkin ara karya, ara kapui. Kaya kami na yay, sa katawroy na para kabuhi marakarya sa po para kintatar. Tamara at Yasua, aripon nampay pain kapan. Punta sa karikipuain ke, aris kakwawa pati mewa yun na pepun nampay, arikosan ng anira. Sinakaman na ini ko, kinakuim tuwian, naroy ka. Sinamakin o sa tayayay, papun may room, kakapayakir, ani marurungir, ariko ang anira. Tapos ay, sa tayo, pantayin ako, siro ko nuotan. Kaya na nung tuwik, o sa nataya, pakwasan kakapayay na tuwi. Si Kaka na ko'y epon nampay irora, etakabuy. Sa tayo, deso pa, sinangan takarya, punanura ni Kuwa tuwi. Ni kahit ako bugin, marurungira kakapayakira marawso. Karikirakiran nara makurin ako. Makakapayakin na makuribayra. Sa tayo tuwi pa, kukatugiran takabuy pa yay tugin. Mantakarya, deso akya. Sa wusan detayay ni Kota, puburan niya ako sa ni Karoya na koira. Kung napusimaya kay deso, papun kanuan nam kakapaya na koira, inano ni Meuran tuwiki ay kay tarutuwe na tima to ni makinam. Ibugin ni Meura, kanaro ni Mera. Nara ni Yesus sa kaniko. Amen.
kamna mo ni Mauri kain te tari Mauri ting apong ngai. Irang dawat ay iso nang ginaya roing kai ge. Are ekota kiba yai tirikira kente kharisa. Tetap ay korbu. Kamauran ya mon nan dawat ay yaki kinai. Sagi bugina pada angko yakara wa pen ama penin kai rake ge. Na ibu natai bakampun po. Yabos pa noring kami tapi no so iroin ikinain kami na engan nano inanon tetar Mauri. Sikay tau pa ayo tatay tuwa na perang kakawag pa. Aratay ni kinai roy arausu inanon to ni meki. Oh, sa gitu kita tara tapas korak ipa aratay. Ni kahis po mga iya aratay na pa maruru o niroro ge. Ane roy roy te tapas. Erang kakukurin tayo na. Te tapas sa iyo, erang tapiyayang ano pare. Ya tapi ni yung isa kiti, di man ikangari te na kumain. Spa. Te teka. Pare ayo, tiya marake erang kakawag. Ngayari te akina, Yesu. Nako ni Pedro. Na nasisira kaya kahangay Pedro ko tangiray. Kaya Pedro itangiro ko to ya. Nangasira gina natin kawuwa. Pedro ko tangiray. Kangaya mo nan darama Pedro. Kaya mo natin yasa ni kaya itangiro nga yara kaya rang kokyo kya. May kokyo kya pa yay pa ito na nang kakawag. Katinumwa tetay ako ta kakawagin pa yara nangangan Pedro. At pa yara nang kakawag yan. Tira dito yakin. Kamaraki aura. Ausip. O yun, tapi tuwan na erang kakawag, irurang ay rakain tiyaro. Kamareke kia. Anana itu. Ngayari. Detayay, kakawang ka na ito, kawawa, yay, kaangora, di online, naratarimaw rin ngay, yon korubu, kay irang kukurin na pa. Detapas sa iyo, pusimayan, nungoraya, pa, yatay, pasaksi ngay rang kay, ay kasi tarimaw rin korubu, yay na pa, kaangora, punion taraway kay ka atari na uri na pa idarikir. Tam na ito uyari iminan tapon ako. Inamin na pa idarikim kaya kung randa tayo ay. Ikakuha na pa yay gidi ba siya kami ng tapo ikakakor. Iingkay ito may inusira ng ito yung Australia. Punto ko rin kaya ito ginungora na na-program Hope. Okay, the internet. Ilang kukurin na pa. Tatapas sa iyo. Ang bus mga ko ito uya. Dorm, inanon naratay, nikarikis pa nga rin kakawag, iman na natin. Sinamo na yun, datapas siya, inimon na mayroon tuwin, kawakiran dataro pa, tam na yun na nakailili. Sabo barakin dataro, pa nakapayirit yaso. Siguro ay tuwi, ibugi na payayam tiya, kaya monte kakawag, kaya sinang mga kaukyan, nikarikis pa nga rin, inanon datapas siya. Ang kay punti tiya, kaya tap, ari tam na yun, may asa, lumakuri na nun inanuya taan Korea, sinura, kuwawa na, mati kakapayat, yaso, na ko irang ngay kaya, yari kay Rora, detay. Sinakakapayakin, kanuan, ay kasi na mga anis pa nga mayay namtiyak, leita kimarora, kesa kain ng oran, tatapas eh. Karuwa tam name, Irora, ngay kasi ko taki, doon mantapway. Ay kakawa, yaso, bako naringi yan ta, ani menayriya, kaya ang ora, the internet, the Facebook, detay ay sa angangayran ako yung bako na ronira. Ni mo na kinayin, karakwas yan. Arataro na ko yung naran Yesu alirawe. Amen. Hindi tapas siya ay kakuha pa rin. Ay takawa ang tapas sinumuhan tiririk. Okay, yari niya kiluti yung at kanta nga arang damaro pa. Kaysa mo na tiririk kaya po. Okay, kasi asan tarimao rin tapas siya ako. Sinaritaan ako. Aron narawagin akong kaya si wagi matuway ay. Tiyang o takanta ni nga rin, ikan kasway, bugiran tayo ba? Sa kukuri, ni muan naman na waririk. Tayo mo muan naman na pupura, muan naman na waririk. Tuki na. E na nang pupura, nakamamaki ay. Tiyaso. Nakainis, ayo, meron, aron ni Mek. Hindi tayo ay, nanon, tiririk ayo. Ngayari, 2019 pa, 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 2019
Entah itu betul ya, aku rari yang kita men ya pun kanua kina pen bubura. Pa anu nora, wari ini kebakang ngasih kita. Jika apa ya men, tapi betul ya yang ya bakang tapi mereka suaya kiai kita. Ma, tiki buat hari-hari ni kirora. Ini nanda napuki, yopi. Di mana, di serapnya kau kita sawana mana. Dita boyo kirora ni yopi kita ni men. Di mana may bako yaro kun buka yopi, kipon yopi sa tarong urong na pati yopi pun nang kakapaya. Iya pun ngutak na perikag yopi, kami una kibayin kapan ya siguna pati yopi ta. Ati kinakato, ati yopi ta karigia kikaina. Ngayon lang kaya, tingin na kaya nang ina kunubukya, may yopi, ikukurey. Ntanti ka kintarat, yaswa wayo, tere bukira. Kukurey man, wari ke. Ako, kunanora, mina, ato kina, panapupura, anay kay didi deso. Nangin tayo, statarayan na panikangay, baka na, di pa wari ke. O sinuri baka nga ya kita meron na pairurang ay katado naman. Sita ko ba, sina iyang on naka kinayayang on naka doon yobi bayarang ko pa ya pun ge. Ya ite ko wa takanta ni nga. Ade ikan kay di na non takanta ni nga diriri ayon to ko wa. Nte ka na kahangay pa sina nora na makuri ni kay di tiaswa ni meura ni monak ba na wari. Sa kau kira pa para nakon narakip wari ya sa dinaya pas pangara asina katite yon ang tatay ani minan tipo kaya yopi nte makurani wanua tiki po isu kau kaya mi pa para parang kakawa kaya yo pasina pun ongora anwari kaya mandanate katuwa ay na maguritam na inay na ron. Sa tataro ni kitungan na tatay. Kasi nang wari ka tatay akatap. Tuwa, si kay nano tam name, ariyatay nanon na ikay ni kapan na pinakairiray nanon warakan nam tatay akatap. Sinawari kipo kita piway nanon tatapos siya, kakapayay na tuwa. Ni ko tagimarora, kisa kaya hindi tagimangayan nung ora. Narani Yesu, sana ko Amen. Titira ni Pati, ni mepupuat ni pi metenua ndio de demans ni mewa tenua ndio de demans mira kono konda ira tenua de demans aki ai kan ke ni mewa tenua ndio de demans aka ngai te han tiki pani suwa sa nuara ka tiki buan angka na ta ire ke na ko web angka na po dere ke muam dikim ana po ni kapasaki na pa aron ni kaisiran ambong ayo anate kan diri tuwari piretata kete man na tisapu ka tuwari yopi tuwayo yata tukwawan tuway para ke ayis ay tawa tukwawayo mangyaro kon sipaya na kon yopi yaki usya na kon nano na manakanta ning nateswa aremi na inanon tekwa wayo tiyang warikan karikya pa mon aramon point inte ting hapong ayo yatong antite kakangay monakin meon disonimek monakin meon disonimek e komando ni meki Askakwawa. Iwari ke, tupayari kosen kunia. O kwawaki nanon. Kaya na yarun. Ete yakin na kayo. Ako na uring abat tira. Arimina. Tira tukina. Tirana. Tekay sirari na ruko. O ito ko titaya ka di tiki panisuhan. O na po ni kapasaki na ta. Aron ni kaisiran nampong. Yan na nang bupurakay. Arimina. Tayang mo iya ba ko nakangayin kay temuan na iyo. Iyagi ko nan, kay di ruwaya temuan siya tiyaswari ko wagyay. Matukin na, mahari mo ina. Iyagi ko nan ka mga wayo tiyaso. Panggi ko wagi may kay,
Yeshua. Ya taray ko na ba? Ni kay dito ko. Ito ba ikan tiyakin na ako ilang tingabong ngayon ba? Ngayon ang mata. Si tara-tara. Si tara-tara na makulit Yeshua. Nububuran pa. Si tarayan na nasais. Okay? Yari ka na rinirine. Si tara-tara na ba? Nakakinti tara-tara. Ayun, mat Yeshua. Yaki. Tatarag ba't Yeshua? Tara. Ari, usin ako. Ari bubura. Ari ron. Diyamatan. Demane. Ketiyain. Sana ko nora, bukan takanta ni ngayon, naroon naritekin na pati the prophet in the Old Testament. Tuwari tiya kahariya. Okay? Ibuka, takanta ni ngayon, ni ka mahatataan, tiya ka na. Ano yung Korea, ikan, hindi ki buwarwawa, hindi makuruwawa. The prophet sa tiya kahariya, hindi makuro. Awa, tara, tiki pa ni ruwawa. O yan na ba, tiki pa ni nanon tiki pa ni ruwawan. Ane kangan may nanurik. Tumakuron teka, ane kangay teka na kung tara-tara yan ng baypara. Payan tayari pa, pungini paya ikaw waririk. Ane teka nang kakaw, parang ki kumuha ni mua na maga, kung tara ba kumuha na men waririk. Kasi nakatayan niya ngo'y pai tapewa ni kota takanta ni nga ete na ginanon ti tukwaway. Sa tarat pa ti tukora tero. Mundo wari ni pa tukora. Mga natukoran ni bakuran ti kay tuwan. Enang wari ni kuwusya ko na kung taunan ti tanong erudong tungaw. Kangakyan man din awakya bunga na. Masa ginano na ba't pa waririk awaki kanuan, awaki manin. Inanon tukuran ng waririk yan, o tiya ginagpa, apen pahay ni kapan inanon tukuran, bakuli ka, tikain tubukan ni kay. Anari pa tikay, akura-kuran tubukan ni kaya. Kanay ikaw ay tukuran, ako na nulya, sakin to pa yayaki manin. Ayaki tara-tara, tiya ka kaya yun, so, pati pa yari, unika gari, apan inanon na. Painte kayanin ka pa ni, akin na kayo nanuwa. Kasi yung yan, dungurongon tuwari mote, gimon mo na aron na nuwaki, ni meaw na ni makuri, iron tuwa. Okay? Kamatay, patara na aron mote, gimon, yapon di kinapati amat, kakana to ngaya. Sinuri pati tiya, kawa, pa kakaya, garo na kakya, gininiya, ginanon, tipayani. Ay, kabisin ako wag. Kang ako tayo pa tiya, kakakitaya ka no, kapisin ako wag, hindi ra. Hindi karang, nayo mo ni moting ki. Iwaki na gimew. Maman niya wariri kayo. Asko niya, patara, ari muina, iro ni mote. Iro ni makina, tiyaswa, ibuki ni mew, na hari kipati amata, at isa kay didi. Ewan to korora, imo na pa. Man naroon na niya kang ati tiya, kakya kitiya ka na, ni kakaya garo na ni kamewa. Sa tara tawita, imuwana na pa, aron na ngayon na namakuli. Pati tayo naman niya, at isa kawagin siya, kakyakin manin. Ganang ukukura ka ng kakaya kituya. O tira na, apa na siniyit, hindi kayo, tako, tipurabi sarilo ko, iya ko ni Ben. O ka nga tari nagi, si teman nari kemang ya bunga na papun, anemin na bukan kayo interaruaya, tenanda, tenan sibu. Kanga ti sa kawagin sibu ay kakyakin manin na. Mangge, sinora mo yun, ang iya pong tuwi ang aya. Ang nariki pa tuwi kakanat to. At sabi ko, bukin tiyaswa, yun ni Mek. Emo na pa. Manewa dirik. Tapos ko nora, aron mo na kin na nawaki Yesu. Anastara Yesu. Gero ko yon tiyata. Amon te kanga na aron mo na kinigosen. Iya ki po te kawa, ang kiyaso nga gipanang ina ko ni kape yari na pa yan ako ki. Iya idikidiki yan maya bakasibuyay. Ang iya te ginagtuwa yuto pa iya idikidiki na nam natuwa tawit. O yan ako panan ako negosyo pa ngaya kain. Petrim. Ang kiyan ako.
예, 이런 분아, 얘야, 뭔데 가간나도 오세 망게로고 예수, 아구 그래, 이 뭐하나, 뭔데 망거리 얘가, 이 붕이야기, second Paris. Bayangan ke kanuan tuwe taman ari yote ba, 이 붕이야기, niya man. Ngayon tinga po ngayo. Tos ko na, nka pa sa yara tarataro niyo nguya pa, tipe wari di kaya kirori, ngaya kirori bukit. Uri nga, pa, kesimon nunimek, kasi pun natay, aruran nunimek. Yain ka yaya, awonimek hindi tayo, yu, awari-wari, wakuni aman niya sipa-sipa, tabi man niya aman tiyaro, atakwa, ayo, ikuni anu, kay nakaraway. Yaki kayo ruwa kiteman na makasuka teman na maharon digirakin na nanonim na pangkiyasan mo na wari ka takawayo. Ayo nariyay. Na nuwaki nano nantera data yay. Yain kayo tabi man. Ari apon tan ko tiama tayo. Ya karawang kaya. Yaki kukan na kanan tabas. Yakari ka na takari. Tabi wa yakari siya. Tako wasa yang kukan punawar ko na mas man kari ka na takari ka tapo yamin ako. Ya pun tanah ko bayi yo digirakin. Tapi ya sungai kiai. Bangke siri kira kemat. Dia semua emakuri nanti. Ya kita rati. Dia kagirat. Dia semua emakuri. Nikan tani ngai apa? Nanti pe warir ke. Aku nak kau ni makinu ko ya. Bayi yang nikan tani ngai dia semua. Tapi ya warir ke hari ya sekolah nuria. Kayak apa amanin nakaru ayu pasti nakaru. Kayak sita pe mana ngai sinangkangan karo. Dia makuri abu purayu. Bayi kita ngiriat dia semua. Pokoknya ni makin naik kai. Mereka ngiriat dia semua. Pokoknya ni makin. Sa karo to enak nga karawon te boy ya kang akara ko kain nararo sa kikonan koroy kari kayo deso pasinadia iniyang mo warere ke patangri da deso pasinapun kapene roy nanora ni muyo ko ya nuni makin na bugin pan kape sinagi nuni makin na re kari siya ni kangay pa ya rawat taramon ni maskunan koroy yan kang sek kay tangri deso nangge warere ke pa akya pun tangri da deso pasinoni makin na Jaro, ako waroy, inanon meurang kay sidikira ka pa sinawaki, doon niya kiron. Sina, yang o tetea kayo, inanon tekanta ni ngoto ko yo sikay, teya kina ko pa kanga yo kukurin, mo nakin na raw niya kaya wariri ke, tiya suwa, pa na kakora-koray na, wasino niya kin na yay. Yay nanum ko. Yay nanu ko kurung ko bugintaran nay. Sa noran nanon tiaso yay. Pangayat te pa yarori pa. Ya kita ngiri tiaso ba nakarawa tay. Manggiya kay rora. Sinanakya. Sinanakoy na. Kanakya kanara. Sinanako nantay bugin kanat. Sinano makin na tiaso. Iro ko uring akin tiyay ni ari ainin tarapat. Nanatay indo ko turungo. Nanatay tuwe ari apa. Te berapi sareria. Tiaswa. Ya katayan kawakin area. Atau yai ti karangan dan wari ka na ko men irari kina panidiri kini mo nakano ko yaman bana ni kira. Kanam. Kiki paribin nangangan. Ang ginang tare-tare na tak. Kuna mangano ko pa. Namang karikan nim tuwa na. And namang kawagin ko na bayay. Ayan ako tare pata. Te berapi sareria. Tira pa yari kinakon din. Ang kinakon tara pa, tamon di mimi. Dako nakatawara wa tiyay ne. Diman na, ayak yapu na panayat. Natararuwa mew. Iya ka, kung ako na ako nimi na kinti. Niyiri, ikaw pa yung takawari. Ari kipahin ka ba ni Iro na pa, natararuwa ko. Iya. Yapun ka na ko na. Iro ko ini, iro ko, ayan kanaya, tiyay ni. O tira, ikaw rin, ngayayari ko, ayan kapanian kamakin kanaya, di tutan at brawa, di bunsuk. Te pare te utana pakane yogi aga maya ay pun teren na ba kanayari na yaw sari ngaya manasin ay ka nga te province ayo ande urun ti aswa ay kan ko ay pun bisena ni di yam mamran bata ko nan boy ako na yai ti amara ke utana ko nan muri ngaya atok ngaya pun ko roy ka benen na yana merori jay na yo yengen ki yuwari ke ri rona yengen ki muon na men na wari ke me yun makin tiaswa. Tira koroya. Kaya pupusya naman ta tiaswa. Ngaya mo ngay dake pongat.
Ano ko na pa ni kamay? Yay te te kariangan. Tera na te kan ibe Yesu ari ena kitare pari pun te akin. Yesu ena pun na kitare am brawa na pun na kitare am pan. Garwa. Mga doko te karaw. Mga doko te meaw yon te. Ohan pa yari. Ina ko ni karaw mo ano pra kaya nari ano ko yang ante. Te brawa si kan ako nang darap. Yo gini gini. Tera te akin na te brawa si bukin Yesu ari na kitare te pa na kitare tera. Te brawa. Ya pun amamara kena pe te brawa sin matiai ni ai te pare te utan ari yo te brawa ari ngar ko pa te karaw. Akamate pa iraw manin ta karaw. Tinuwa matidir na nagibak. Ako yang yan pa. Pati man nan. Inanon timan na tinuwa matidira na tiriga. At Yaswa. Yasya. Kukuri. Ni Moana. Amuni mayroon Yaswa. Manya waririk. Pangaya ko atay bang kana. Iwaririk kaupay. Iwaririk yan pa. Yan ko na kunaan kapungan na. Adihan ko ibukin ka kora-kora. Mamuni mamuso. Pangaya ibukin na iron Yaswa. Mantakakawak. Ari sa kaurungan kaya turong-urong ayo. Patira. Kuno ni makinaroy. Tiaso. Kasi kinampay yagigay rom. Ako na sipa ko na ni maki. Udi nga kain tiyak. Kaya kita ratara. Tekaupay. Kaya kita ratara. Sa isim tuwa. Anang sipa ko na dinay ko ba nakapungan. Ilinaya. Ay kamo ni manguri. Ni kamamaya. Ari angkwa. Kora-koray. Sina dayta na ko ti sepangara inanon tetapas siya nakon na ni muina. Ita ko tikanta ni nga sinanuri imuina kay kasi sa nuri tayan koto tatabawa kasi nuri Yesu ikukuri ni mo na monte manguri sa norang kayong mina datay ayo ngayon naroni makinderon kasi po ngayon inang moririkin tinga wani pupa tabu abu itabun to kasi kanumay siya tabi man niya pinapit tuman tabu waririk menuwakin detay inigarwa detay ayo terang kay asa kunan kunya naroni mak to si kangay ko ngay lang wari kakira ibo ko naro yon gid ba sa tonga ko bangate ka uwan bubura kay naro ne kadis ana wari ti tetaw tiak bugin ari itara desa sa arang masing kain tiarway ya bubura kay takawuan bubura. Kay, sa wala kay katay takawa kita kanimewan na ron buburang kay igidibas. Ito tayo yung mente katinuwa sa pakadikaginap. Mauri nga patiaswa ay kita tara, tisaisi. Patiaswa ay tatara roy, ari tukwaw, ari inanon diyamata. Nakoy na. Nunimak na. Kaya ko tayo pa may sila kanite ron kaspong. Diyan nat, tako na ni Pupogi, kain dimitya. May yatay ba kain deron kay spung menmona kinarubaririk. Ari toy sira wata nga. Kaya iwag kita pun dimilyon. Diyan na ba kain deron kaspung. Monte birima ka monte wa kwayo. Menari waririk yung ko. Ang kaya rang bubura. Ibugi na ba? Diaro ayo, iya gitara. Temane, iya gitara ya no mata bangay kanop. May puntara tiaswa na ko nanawag. Ang ayas ko na kunin tayo man na waririk. Ni karuwa ay amon takabubra kay datay yuara pa. Ini po tiaswa na nakairiri. Amon tiri. Kakawa girora. Inanon naraw ni makina ko. Tapon na iguwa na pero ra. Desimon wag no ni maki. Sinaman tare mauring ko. Yuring ang ko. Nautay ni makuri ay tapman kay nararo ay apo. Ang kiyara irak. Ang anang tari mo din nakakinayo. Ano yung kuni kayan karapay nanon na yabag pangwa. Ama nang anang na kundi kupin. Ang ayari po kunin kayo. Ang yakuni kaya di karapay ante bag pari. Amang ama iri to kare kaya punta niya mga iya. Ang kiyano ko anang dukon tiaro. Amang apusi yakun kayo man niya bag ang kunan kupin. Awakarin na ba ke? Ang ano ko nang tari mo dahil pun kayan tiaro ke. Ano mo ay mo ante tayari. Man tayay. Sa Nuria. Apusi man na yaos. Ati kaya ni kitay. Pasi kan tarag inukan taka pare pun naro. Aku kuri inuan na men naro wari kay bukin apa. Ante ya tar mauri ang kay ana yay nang kay apon ko siya. Spontan mauri roy. Dia suara ti sakari kipay. Ito ko bayo na bananom ke.
Aruguro kung dito ari. Kumuha na, mon, pitakin na muni meg, bakotok pa ipun, Yeswa ari, ang kikawagi, bugina. Kuniyay mo apay ka, ataw-taw. Di mama, itaw-taw ko. Ay pun nayaro aray kaway. Nandito yay. Akit iba taw-taw ko, bukopon tararoy. Yeswa. Ngayari. Piriray na ko'y na ng kakawak Ngayray kasipanin. Ikarikes pangaray, kasi ngurayakin na nakon na nataya katuwen dito yay. Sana kung tarani mina. Erang kakawag na pa, itang ila pa. Sana ora haron. Tiso ni mek, hindi awagi na nun ni mek. Manariwari kayari, o tirata pa yari. Ito ba, ay kay kipo, ay karang kakawag inanun ti. Tumakurun tiya, karibukin na raki minuwarwari ayu, ari. Sisuangag yay pa. Inanang ini, pupura, ani mina. Kaya kaisiran, te kaisira. Sa kaugi arapay para sana kon warakat ti aramon wara ni pun Korea na pati sarap ka wara toromon dia kan dapat ka untuk makuraya wa tigi ba tebi mewanua ang kanayar kay Romi sa taratari barang kakao ba song an Korea supun ko nan tan dikago supun ingade basta taro raw ko ang kisimon deita kimadya so sinura ron mon basinataray paikay Papun na kay didi, tiyaswa na koy mo na koy. Pasinapun kaswaroy nanora. Maroni meki, irona. Atara ti makoro ni awa tiki bawan tibi mawanu kapara pure ti. Awa. Tekan da baka awa tibi mawanu. Tekan da baka wani minta yan nerul, minat tekan da baka okay. Asa Nora te makoran awa tiki buat tibi mewanu ata ko kana arang sigirai ka moran di muya inwar kana anai wari ka mai mo mai kai ata ko tiki buat tibi mewanu ditera nembe anu pun map matenu ka ngai te kan tiki buan kawaya kana roire ayeron tiota kana po mainu karaka otana ni karako atera tetawanu awa tiki buat tibi mewanu ani wari ka oi tak papunan Kaya mondi kitiyo tayo iro mo iro. Apon nani, itabin diri kira kitiyo tan. Nangke itabin kura-kura inanora, ay nora ki. Inanon, meura tatap manila no. Tiaro tinipi may suwa, bukan na pan. Tiaro tinipi may suwa, bukan na pati. Tikwawa, takanta ni ngayon, inanon mga kira. Naraw ni Mekyan, tiyakin nagikan, nakangay. Ya kana mana iri kirum tinipi may suwa tiki puani tinipi may suwa na kangai ya kana ni Korea ki kanita tara tiomata montiroiri nora tiomata is aron papun nantai ya ikona ni korau ay ngi angai sipun nantai yarora data yari ka Yesu ya ini meura sa pun na painan. Ikaw wani kayak. Manggaya Yesu. Payagina ko may nanuntid. Timewa tiyo ni Maki. Tabi. Ni bubura. Aron tiyo ni Maki. No tanak. Pa ipuni meka tuwari tiyo tani kuwa. Inanura ipuni ngaya o tana. No tanak ko. Nanuraki. Iroya. Tipotan namat. Yesu, yaki kiri ka, kimantakay ba nga kiri? Yataya, nana kung sino yay. Takay ba nga kari, nana ko, ay na matayay. Ibugi na ba yataya, Yesu ba? Ari, dito ka ni kay. Ngayon, naratara, tiputan na, ang anak ko, kumati, kukunaki. Masag yayo, titara-tara. Baya kami ni Katya, titara-tara, ako, wad yaso, akangayani ko na kay kuwa ka. Bugi ni Wenang ko eh. Ngaya. Nakaikuha ka, asuna. Ang anak ko rawan tarate, titam na yayo, ako tayo, ba't kayo bang nagari? Ari katya kiyay. Timaw nga riti yay, kayo bang nagyan? Timaw nga, kuro ko ta. Hindi, nabay, ito ko ragay kay. Titapanong. Ipun ng kota. Titeka, mato, at yaswan, kunakin tatan. Ba't kayo bang nagyari, bunikay ko kakin. Tahtan, ada tiyak kinakingguan ti, dera? Hindi berita. Enay ko kibukinuan.
Yesu, dia karesa. Matira tu bayan ari ngaya na ikuaki. Asu. Ekatia kaya nakaipanga ki Yesu, dita po ya kurota. Dita panu, ari apon tina be bugin na sun tata. Temang kapani hamtay. Namunima kinikirika kin mga kirika. Nagi mga kapani hamtay. Namunima kin mga kirika kin nakunira na non tiriapo. Sikaw nga kay pa. Sa tarare si Montira kayay. Sinakukuri pati aswa ya sendini ko ya sendini ay. Aka kiraron mo na kira basta kinonora. Nonora. Ya kita piye kinakarausu tonte ka wari simneng kisari. Sa atong nga giban mo ka na gibaka nga ari po ni papa ma ayo ta payari. Takot te para na koira anang kakawag basta na yang oyan te tayay ba. Ti aswa ikamama iya akia kura-kura ni paika. Ato nga baka kuwating ni pura papayay kang ati kay nanungke ikarawan ti akin ay kay ti nakoira ti tapay para ba an tapay ikamama yay eka kay ti aswa inanon ti meo sinana kong taratara ti katinuan niyong pa kakapayan ti sa onimeki inanon ti matona nunimeki na ti aswa ari sikawawa pa inanang may si ako na taray ari pirita yay ti aswa sinanang kakapayaki ay sikuna ni kakuawan ti tayay inanon meuran nunimeki sapuntan di kakin tara araw ni meking kisimon kusimaya Yesu ni meo si mamang kayo na si karaway mantetayayyo sa taben tararo Yesu hanganira takanta ni nga atamaro nakoy ran tetayayyo arang kakao basina agi tara mor ka etak sa maman pangayat yaswa itarayran man mona kira pa itangiria pa inamakuria meuran no nimaki gisita benuak etak utiaru temakora tuwana tigi buat tenua erang kakao gitu tigi bayu basina wari kaya taku tigi buat tuwana de makora tuwana tigi buat tenua etak wane nakakatuto ngaron ti kaya unikaki irariki ni karangan ran kariki wa kariki wane nakatuto ngaron ti kaya unikaki na wari irariki ni karangan ran kariki wa na ni pungina ya kirai na papana awana kakapaya pay ni kapene akana ekoroy ayo pun tiakan tisau ni magidon tiaso inari ka baka nga yaron tikay yarin kana na pundo ko tayo na nuwa iwaro yung tayo na awana mais ay kana kakapaya o kanta ni kapay nanon na muni maki datay ayo o muni maki na pantatay ayo ana mais ay ka ana kakapaya ay kakumya kay pokoya na muni maki ay ako tabi hindi mato ay nanon ang tatay ay itakuha na tiyakan na pare tiyakin na niyawan ito buhay man, may watigi ba sirang inatay? Ngay kay na, ang kamirana, mangan, ang takutigi ba na inimawan? Ito buhay man inimaw? Napunwari ka man, anataya katiyaso. Ito ko ikay, tigi ba na inimawa? Ngay kay na, ang kami mangan na, ani me kay nano ay nakarikiwa ay kapas baka magikon natin pa ituwa na kanakamaraw de mangay mapun ko may sira ilurang kay datay ay inanunwagin na ron ni kasi tabi ni kaway na kay Yesu yan ni meka inanuran datay ay sikawawa pa, sinari ki pakangayaron ti kaya di tupo-tupo kak. Ang kanya karikuwana, ana may siya ikahan ako na. Nang atuwa ay may siya, ana yari ko aki titay. Ngayari anak kakapayat yaswa. Nakoy, nakoy, itima to nakoy ran, meur. Nakaya nakoy na, antay nga pong intapas sa iyo. Pa, kutima to ni meka inano ni Yesu payong at Yaswa ni kota timay sin kakapaya ari
anamay say ka na kuna ni boyay. Ibugin kay nara. As kawawa pa meon tuwa yopi. Ipon ka uringira. Arun tiaswa. Ayaki ko na nigeri ka ki arun anak ako ni Meki. Nakontisyon ni Mekin. Ayaki ko na ni pen yam tay ron tiaswa. Ayaki ko na ni pen yautay. Patiaswa anang maisi. Arun tukira ay kakakakuro ay na inanganira pa sinapon norayay. Tikakapaya mayroon. O Yesu, buni nga yaroy diban na nikatuto ibugin eh. Tira na eri kinakoy na. Iri na nun timerek dirawa tika mamayag eh. Nangki, isa tabi ni Yesu. Tira yangan na taman. Yangan na tinakuha ayakya. Ako na, nikakuha tiya kagidi. Kakan na to, rimen eh nanon. No, kinanayamata. Yangan na pa, Yesu. Ibugin, dinanuakin, baik itang di deswa. Ero ko ni manguri yan tiyata. Irigin ni may sa ikaw ni makinda. Nagpupura ka ito kina. Imet, wala ka na kukarawa. Siti kakanta ni nga okay na. Nakakirira, Yesu. Mata kakapay. Yakas ko na ko ina pa. Tirungurong nga sinayang uya. Yakangay na ko ina ting hapong ngayon. Patawroy. Nuni meki na Yesu. Antima tua, ni kokoni makirona. Patra, monakin na muni meki na koina. Ngaya na pun wasiko. Na kon na de. Ipupura kaya de. Antan ngay. Nakakapaya ko tuwa. Nakakapaya. Inanon na roni meki bugi na pasinapon naki. Para nanon mayro. Nakakapaya ira tiaswan si pangara waririk. Adiyasan kataw-taw roy ay bukiran tataya. Akam na panan ni kapaya. Inanon tatapas eh. Irarabade, tispanga, mayroon de, anaturo tiya so alesan, winay, nakoy na inunan de, tapos sa iyo. Sabi na say amen, ako naan. Amen? Irapa, main na si nakapanira, tarane, ayayay, di, tungo na takatanong ta, si mani nga, ni kanakoy, bukod na nakatanong ta. Napon na kaya, bukod de bewari, kanako. Di, nang kakawag na kanon de, tapos sa iyo, bangaya de, yay, takataba, nakarawag. Nakarawa kita kata pun ako ya de tokora ke abo inonon de dara de muyoki inonon de dirigi wata nga wabi mangolo ere ane kande kanwa de ay mina sa pera montera ke sa kasi tutan na oras sa ane ne may na mga wakin na kare mina Amla basta ver entera que
sa kaina mo ayo ke kambene ya sa pobara kita taruh. Si kahit tau Joshua na ko'y namtea ka apunti ma tuanti. Ngay rai kain ka panira sinanuro kakawakin monakin aroni ma kirum tuwe. Angaya wagi tarataray payay ka pupura. Inano ni meon te so ni mek. Mako tarataray nanoyan ni mek ini ko pa na punti ma to irum. Ay kay ngay rantatay ayo si sinakoy ko nanano ngay. Burin na ratartara pasi kapasat tartara non tiya patuwe. Mga yokotang liya panakya pairuray bugin papan niya irum. Ang kanayay pay kasi na kay nanoy makya irura. Iya irum ki imais ngay ray kasi noon magin ko kuno pun kay didi dara kay nanon niya. Pakuno ko sinakoy na pa. Karukoy dan tukiray ka anamuan pasi kan naton ay kananorak yay bugin Tero na ni Mek no kun. Ay kay kakapaya tuwe ari kwasen katawroy bugin teman na mateman. Ay kakakuro aron tukin teman na mateman na ko taraya. Maisin ari konori ay bugin at yaswan kakapayakin na parawan sa pangan. Inanon tatapa siya ay kay ngaira ay kasi kakwawa tuwe pa sinaki mga oki di kaki na sinatima tuwa tiyaswa. Ikakuro na nun niyay ni kwawaroy kana sa tain pusimaya. Yesu ari ngayaroy tipandan katuto ibugin na iyo. Pusimayran kay tuwa karina to kwa wayo inanora pasinatima to nagi mga mama irom pasinatima to ni karawas pangara katawroy ka mas malugim. Ay kay tar tuwa akakapayay naran na si Mari Yesu. Amen. Awara arakora kari yararikan ay kasina anoria kaya kaya papa kayo masinasikaatapuyan ako niya. Ayam maguri, ayang tauroy numaki bugina. Detay anamon na na pemene wariri kita maguri. Ha? Asa sina bang kami kamata kata kanila lagi na pare pun si anuan na yo asa sakay na pa kami urian para na ko bay kay ke. Anga medikan anga dikan. Asa po siya radikan yang anda pa sina pa rawatan kaya tauroy ke. Anga radikan na ke Amasan din niya kintin. Kamagira kita kumay kay. Tayo. Ngay yan uri ati rin kaya naman. Ay niya kaya. Atau apun sa naman di ka na ini ke, tahu iwan si ay kay ka namin. Sinama ko rin may kay ke, nga tapo yan ako na ko yan tayo ay. Ngayon, yes ano iti, ano ka? Oh, ngayon, tari ngayon na batiman na yun. Ang na ako ba, ay ngayon kayo sa karawara katapo na ko yan rarikan na kay ke. Nabubusing kami baka maangan nila tayo tutan. Sa kaniya rin kinakay. Okay. Nawari kikibu tapi tatuwa na ibugin tumakurindikan tupay ako natin patira na dia niya irum naron na pare Korea kita kan ke nawara ka aruya dikan na ke ite kinakin tenu tetemes ayo terong ada Korea ki Ngeri kira kita kari sampai ni mana rupa derek. Korea kita pergi amakurin temakuru ayo nawa. Ataku. Dini aki hari kan nak isiman. Kanga itu teh kayu. Anu pun ngaki ke akapasa kita yang diri. Namun yang mais kantor. Oyari kita pangantea kayu ya yeri nai kaisu. Nakoi ya pera. Pagyoy nang ke aki ako aki ayaine aki amate buya antisipasi panako. Hindi po nga korek. Awaviti ya riri ya kaya pa suwagi tangaw ni mawuman na wakangay. Iya kiriya ipasinakita na anatea katyaswa ni kawakin taipora. Ay kay apotro. Mga yay tari. Kam na rin niya isimen tiyo ameta. Ibuwa komi ay katongaki paroyroy. Ay ka on te tamni matirapako.
ay kasi ng katiya, yon te makuri ay. Yay te pa yayo sinanon terong ayo, ararikan ke, pangki hari kita ke kain tiaro. Oy, hari kita kain tiaro patawa ay ko ano, ay ni tapi men, pangito tapi yan na panakarikan, tispa, tiya mara kinti tayo hari nakoya, ke, nakoya ki kanga matibuya. Mangurung dia, kamapun sinulia na pa, agigiyo kamak. Ang kaning gerang katia ka wayu kan gerang dinia kito kora kai oi kai pai ai kaos. Orang kan tani ka bayu anu ria te kari sai ikoro bu iromi. Ke tera te pai ka na sai kan anak ka kau petok nga uwa ke tenu ai. Ke. Te ka ngai te terong rongan. A ngora roi pa mangan tau pai kai ke. Mangai ai tari kam nari neia isiman pato isiman na ya mai sinta yari. Atau ko era wata mai simang kami kampo na ikan tekin na pai ka wetak kam nari ne yama tai poko mi ai ka to tongagi batuwana aroiri yang ya tau pa ka no ko ru ka yang ya na mausu isa ka gidu wenge ndeta paro ko me na yai ge ngaya ena dia ina pete kam ya yo gira da erang dori jama da erang ge ka ngai ti roiri no sia tekin ta ka uwa ana tekin ki kan ai to pa ngai nang kan kasusuran ko ida ay ka on nte tamne mate takaw kamatay kamak inora yo ay amat ana noran ay yey tamne into we irom o yey te wana irom ni koroi pa yan to wana nakakawag estang de pa sa kisi ratan maguri me puni kahin nara to kona giron te tamne ero iri ke ani te pa yaman te kakawag ang kam kani yey ki ani mina me ikang ara di kani mina Oy kasi ng katiya yon dong ngaya kan o kwanta ni nga pa kana ko ni kakaya ki arumi na mita po yay terori na narumi na ko na ko ni ka ngay no kamay kay ngay ang yara pati terbiya sinakatubi biya na kay ke itataro tayas ka to kay bayra sa kato kay na ba antabu yan na kay nakon nakwaya man takakawag ke wala sa katurubo ba ke sa katurubo ba ngay sa katubi biya ko ngay anay ito ka pem ya ngay sa tataro ibu kita na kay di aswa no kon ayama ko rin na kay hindi ka ni nanon diri ka sapo parak datar ay kay ngay rat aswa datapas ay nanon tinepo amon te kakawa kaya ska ko ba ko menay pa ko ray yay kay kaya sa nori at kare sa kurbu ni pay ki sinuri na pan norakia kaya rin ki parikan tayo kay sa tutaro ibuki at uwe, naraya ay kakwatay yay. Yagi ko na natong tuwe, makangki ako nori. Sikato kay, payra yoya ni pasin at kakapaya. Tuwe ari mayroom, panatay anakay, panaki. Mandiri nakuya, ari asan din niya nakuyay pa. Noran tiya karis ang tapon ako. Ari ame kamayay, o nakuyay. Kuna tabuya ay kay tuwe, nakonsipangayan di kan inanon tiririki ay. Kung nakawag niya may yausu, mayroon to waripwa kari si kakwawo kataratuya pa ano pisi na noya naki mga taratyo na pa na nataray ko. Nani makinu kana kay roya awayo ako tangri at yaso panatay pa yayro kuna Ronnie ay nanon karawan tis pangayo nakakapaya kiti karesya ri waki bukin ang tatay ay kay ngay ray kaam turutuya ari ko sana pan dinera si ko tayo nakoy ran katokakin ni payra basta tayo tuya
We want to